Good morning guys! Welcome back again sa mong channel guys. Kin and Kim Burato Vlog guys, Kuya Kin. Guys, magdengag mig saging. Ano ang sarban niya sa nina? Uy, mura naman ikuan. Piat ba dala na sa una? Gamay day koron. Isa guys, mura naman ikuan. Ayan, hindi nakitan. Nakitan. Upoy makita kayo naman na isud. Na guys, guys. Magdengag mig saging. Saging kuan, Arabia. Sa maning dengagen karida. Lekin tabangi ko kuan kin. Kot isa. Mari. Yan. Yung panglo. Kuanan guys. Kaandam na yung kaldero. Sa guys, agamang kaldero kana ibutangan na mo daan og tubig kay aron di mo dikit ang kaning izahang taguk. Tujo na sa butangan og tubig daan kay kani aron di mamansag atang kaldero. Yan. Bangi ko kin. Kaya itang itak-angkin. Ina, may hignog. May hignog. Arang kaguwang ka adyo guys na. Arang kaguwang. Kaguwang ka adyo. Ayan. Okay, very good ka adyo sa Kuya Kin guys. Sa kong tabangan. Sa zumig ng agdari guys. Kamang ipamahaw. Wala na gamay na kamang bagas. Manang karisa lamay amang pamahaw. Madyo lamang muinit ron. Arang mang bunak-bunak dari suwan. Pamuinit. Namaminon na to'y bagas. Kara, lami mo podre. Kasi lagi na mas. Mga bata na may bahaw na to gabi eh. Kuri nagkurot. Hudton re, Gab! Gab! Hala! Pastila. Amang gihurot ha. Amang kuan. Ko ibi. Ikanta da ni ron. Jadi mampu ni mahurot na to. Tanditang bus dan ni ron. Kana ron. Muin na. Lapas manuna mo guys ah. Laki ni maghurot kin. Pastilan ka. Kana sakto ra. Wala. Tanta. Na, paits na. Okay na rin guys na. Butangan dag tubig kay arong di sa mamansa. Okay, manansang itak-ang guys. Asang zabhan, grabing daghan na ramday na tubig ah. Isus tabangan. Zabhan sa guys na. Okay, grabe kuan tubig arang daghan na mo dati isa ka. Kuanan. So ayan. Daghan na ra. Okay. Guys. Ay, hurot na ko naman. Kay? Ay, klaro. Ihurot di. Sakto rin. Ay, hurot na ko naman. Kaya naman. Hanarapang gizabhag tubig. Timang. Guys, na may bahaw guys. Di Nag-init ng ama nag-init. Nagbahaw. Aray, init ah. Ama nag-init na. Na may bahaw. Daghan ng pagbahaw. Ayan. Daghan ng bahaw guys. So, ansang at kaya init na. Okay, takang nagamang saging. Takang nagamang pang pamahaway. Tao guys. Naman si bahaw dari dia. Mau na magdengag lamag ng saging. Kami ang manikaag saging. Tapos lagi na mas. Sigaan sa nato. Yan, siga na guys. Okay, ana. Natataot magtuslo. May ginamos. Tangan na magkuhan. Ginamos, batang suka. Bites na. Ako baray puti. Ngagpadanit ang ilong samot. Okay, nagsiga na. Yan na guys, siga na. Okay, guys. Okay. O pa maadyo na yung kusina guys. Pagkuwang ha. O pa may lababo. O pa may nananon may banggira. Pero may lababo. Sagdera puhon kaluyas ginuum. O sobra ni. Kaluyas ginuum. Tabangi maninjo guys. Nga kanang mga kuwan diha. Adyo ninjo i-lakted. Sabihan po siga. Uy! Asan sigaan ni guys? Parang patanawon na diyang maluto na. Good morning, Inday. Nansa naman na? Uy! Mahagbong ka diya. Uy! Good morning! Nandulay na ka? Sus, ginaw sa dyan ng artig hang dalaga, guys na. Wow! Uy, mga bebe. Ano naman yung akong bebe? Nangarti naman yung sa dyan. Laambak kayo mahagbong ka diya. Mahagbong. Paghinay. Whoops! Tabangan. Hop. Tara nga nang ipok. Ansa na nakita na imong klibids. Kita nagklibid sa kanot. Panudlay. Panudlay sa pangartisa. Sus tabangan. Sus tabangan. Tara nga.
Ano guys, tagahang unang gipangandoy sa unang baby girl, gitagaan ako sa Ginoo. So na kay hadlak man kog sundan si Kinkin kay kaing kog laki gyapon na baby girl. Tanang sa mama bita nang sa ni mama. Ay, Ginoo ko. Mo na guys, tagahang mangipangandoy sa unang makasudlay-sudlay ug ngani nga naning batang baji nga nay taas nga buhok karon tanawa Ginoo ko grabing artiha kana kumbati bebe. Kay mo to tag Amerika, kumbati. Mo to tag Amerika day? Ha? Ilya? Kim? Musis no ato ko mig Amerika guys. Haan man ni. Ato man ko mig Amerika. Kumbati be. Tawa guys, arang gajud kahimusog natay batang baji na. Siya nang artiha. Tabang paabot naman tong maluto na siya. Yan. Hoy, yan sa naman. Ganoon din yung batang baji. Ganoon din yung batang baji. Aray, baray. Hindi na tusok ng gatong tamat. Ba. Ganoon din guys. Utot ka ma. Uy, ikaw mong gunungutot. Lautot mang ka, baby. Utot ka. No, uy, wow, uy, ikaw may nangutot. Utot. Na guys, kinsa may para utot. Guys, kinsa may para utot. Ako kunoy para utot guys, pastilan. Pinang pasanginlan. Na guys, ato na rin yung laktori agamong kuan guys, arong makamamisumi. Kaya arong makaadto na Miss Macdo. Pohon, kalues Ginoo. Abdo. Nadyan yung laktori guys. Salamat daan. God bless na yung tanan. Untuk may akdo. Tanaw na. Guys, tumi akdo. Pohon, kalues Ginoo. Pohon, kalues Ginoo guys. Diyan yung laktori guys ha. Namatdaan. Kuya! Panghugas na dari kuya! Guys. Kuya gaya, may manghugas ni ka. Kuan. Buntag. Di man may kahugas ini kagabi kay. Dadyo man agrip mo sa ngit-ngit pod. Kung namang naihas na to na. Baruhin na kasi. Muna nga marang isod o balde. Diyan mong butang ang tubig. Nga mong hugasin kagabi Inday! Guys na. Puhon na mga kuan namin na rin lababo. Puhon. Puhon kaloy as Ginoo. Tuloy na parang minsan. Nadaga na ragsabaw. Siniguro lagi arong maluto. Napagkaga. Siniguro na pa arong maluto pa. Lagi. Hanggang hapon. Diyan natang hapon mahaw. Dang pan hapon. Paano? Lang po yan, nagkanag sabaw. Bitay sa katang tilawan. Tilawan na mga guys, ug naluto na ba ni? Sabi. Ay, tago gisa. Hay tago. Di naman day iring sa ilaom, pastilan ming. Pasuon sa kaniya. Pagahi-gahi pa man. Gahi-gahi pa guys. Kuwang ng gamay, kuwang na lang mag-digit. Digit na laman. Tapos ang takuban. Guys, sugban ng buwad pare sa saging. Yan, Buwan ng buwad. ginamos. Buwad ng ginamos, puro parat. Tambos kidney. Tambaw kidney ba? Okay. Luto na baka na pa? Na guys, na naglutaw. Andagan na rin sabaw. At least, luto dyan siya. Jabi na pa. Mamaya ko rin sabaw. Nansabahan guys. Ayan. Si Bagnok. Walang buwan maiguon sa kan na. Manginom lang kiso. Impas. Inom. Kuha na jagdaga. Ngawa dyan panindikit. Day. Guys. Ayan. Diba? Okay. Yan na. Wala sabaw. Masih pun medikit lagi jangkuan. Hoday, kaya mga anak tarun. Init. Isa datos basket. Dan lagi namus guys, butangan padug sili, with suka. Grabe ka mong suka Usa kay panuhot danagab. O kay panuhot. Grabe na sana yung. Wow. Minum ka na day? Grabe guys suka ani nga tuba. Kani sukang tuba ni butangan na magsili. Arang humuta ka adjo. Arang humuta. Tawagay mo kuya, day ka. Adjo. Day. Tapos sa ni tao? Na guys sumot, arang humuta na. Unahan ko dani. Yan jud kog suka nga nay sili. Ma, didi ka.
Ay, didi mo didi sili. Stilan. Didi ba kuno sili. Na guys. Ito na lang basket. Ito Basket din eh. ano to. Ha, basket na naman ka nang basa kay butanganan. Basket. Kuno. Sakto ra dyan po. Daghan na. Mga bata, ila tong kuan, luto. Mahautan ninyo guys. Ang anamig saging. Pari saging na mas. May buwad. Buwad ya. Buwad sinugba. Ginamos binatang sili. Saging. Okay, perfect match. Mahautan ninyo. Tara nga imo day. Hamag tinidor. Okay. Ngayon guys. Guwang. Ano ba yung sana ang kagwang ba ni? Naulaw man. Inin. Guwang ah. Kagwang nga ka, Jo. Buhok na sana. Ano niya ba dyan? Nagtukoy. Tutok mo lagi. Buhok kasi nagatok ko. Tukong magamang kaaban na rin. Mag-unggoy. Mahaw. Mahaw tanin sa saging. Ngayon guys. Sila ginamos. Ngayon. Ngayon kadro. Yummy yummy. Nami day. Ginamos. Ah. Mahaw. Sulod nagpamahaw. Miaoy. Ano? Miaoy. No. Day. Nakapailoto lang to. Tawang kuya girl to. Oh guys. Ha? Pare sa bugad na. Lami pare sa bugad. Tawag ba kuya girl? Ang dampak nun. Kaya si oo, makagpaw. Yung itong ninong. Haman. Lord. Haman. Yo. Tawag ka. Ang sabi. Haman tao. Yung itong ninong. Ah, kuha naman mo. Ano ba yung pakpak naman yung kagwang? Yan guys, kuha naman mo. Napanasan pag bugad. Oh, di ba? Kan ibara pa budloy. Oh, Gibahid. gubahid. Gubahid nga buwad. Uwang lagi. Nga, bunok na kalibutan. Kailan, di hapon may kabuwad guys. Nakakil naman yun. Kabuwad. Ito pa nung dating bagas na ito. Ay, ang init ni Ugma. Ayoko. Pa, mahinong pa dyan turpal. Madang Open ang mama. Tugong-tugong sa laman mo, di mo init. Parang tipid sa bagas. Yes na. Ako pa ma. Magbang ka, hinay. Nene. Uwang ng kuday. Na guys, bunak na sa kalibutan. Bunak na pod. Pastilan. Kamera mo. Ha? Kaya ito lang ano yung ding? Tingnan kamay day. Sukal? No. Sukal? Ahang. Kaya kamay mo. Sukal man mo. Mamang. Ano guys? Nga po ko nagbata pa. Sukal mo kasluan. Tingnan ko. Baka. Ang guwang nga Ang guwang nga ka, Jo. Orang initag kagwang. Uwang ka doon. Ang guwang nga na. Corona. Ang ata. Okay. Inatag din sa ngaduan. Love it. Arang ka kagwang, Natag ni Kuro. Shoutout ko yung Koro. Salamat. Salamat sa mong hinatag nga. Saging. Kaduhaan na magdangag. Papadad to. Huwag magpamahaw. Huwag maapos buntag. Tawa mo init. Di may kabuad. Silan. May bugas dali. Bawa maigo ba nagwa ka adlaw? Madura mo. Say ice. Hmm? Say ice. Kanawa ka ba?
Madyo laman ni mo init na umagas kay maka buad mi pang galingay. O problema magdila ni mo init kay na. Pwede naman to, ikaw yung gawon. Wow, lami. Lami ko na guys, lami. Salamat sa inyong pagtanaw guys sa mga video. Bye! Love you. Adol, nito kalimti guys, ang katong hanggang ingon ninyo. Makamamisupod mi.